kay nagsugod na ko og hinlo sa akong garden. Ang akong palya guys, ako nang ipatay kay wa dili na maayo ang bunga og ganihan punta guys, nagpugas ko. Ni ako'y ani guys, akong ipugas duha, ako ari. Unsa ipugas nimo? Palya. Nagpagdaog ko ang palya. Na pagdaog ko guys, ako ni dauban kay daghang apits yung Matanawan sa naho. ay upra o daghang ayong apits guys. Apits na siya ma. Uy, dagana naman ako eh. Ya, ako na uban tapos na bation ako og Aso. O di apa jud oh. Oh my god. Buhi di sila ma. Kana bang apits buhi na? Buhi ulo pa nito. Pero kung asukan, tse! Kinanglan og paaso ni sila. Kinanglan og paaso. Kay aron Gagmayamat ba? upat sila. Kinadaghanang kuan oy. Ganang mga okra man no? Mga taong na pindang daghan pag ayo ma. Pero ang atong sibuyas na kanang pudong kagamay. Sorry je. Naon sana. Ingon ka pa aso yung ano di man gina. Ay pekuan ni mo atog patda buhi. Yan ay sa kanang sa kanang maga daob lang me. Siga man lagi na. Kuan ta ni mo og ganang kuan ma ba kana bang di ba patay ma? Ngon beto ko anam ma. Pinare pag ibot og buhi adto ma. Basa gud ni. Matay na ng mga dahon ana. Idula rin ba? Imo man pong gisugba ang kuan. O man lagi mang lupad. Mga tagsagbot na tubuhi ba? Era. Dili. Uban ang among aphids. Isa na aphids? Ayaw yoga ba? Nagi ato man kanang giasuhan imo na pong gipa. Isugban nang nasa mo stick na aphids oh. Kaya stick ni mo ba dihay aphids?
akong humutan, nabuhi na jud. Ako kayo gitanom ako. Mukha din na. Kaya na nene sa iyang amigo nga si Pidi. Yang gitugsok ani nabuhi. To. Nakapanakot na may ani guys og Basoy, no? Basoy. Lami og sa manok. Manok. Oh, akong mga taong guys. Daghana kayo. Apo, bago pa na akong gikuhaan. Napapod mo, oh. Ha? Apod. To. Oh, sabi yan, may pang-apis lagi ang among kuan guys. Oh. Kanang okra. So, ako sa luyot, ako lang gipuungan. Oo. Apis, naputi na gusto sa kaya guys. Guys, look at my talong eggplant. Very big. Awaday. Oh guys, ano yung mga bunga diri sa sulod, oh. Ang kaayo. Nanguha ra ba ko ano yun na? Ay pa guys. Ato, oh. Oh, day. Kadaghan sa bunga na itong talong. Tapos sa Nanguha ubos. po ko daghan ano mo. Tapos, oh. Sa ubos. Tapos, jud. Ala, oh. Daghana. Tapos sa ubos yun. Kursa na magdaghana ni din tao. Nasa mo day. Guys. Oh, kajot sa Hmm. magkwanta. Torta ta ma. Pa. Wow, namunga na dito kagaya akong talong. Ma, torta ta mapuhon. Para biyag. Ito pa oh. Nay daghan jud ma. Manguha na lang ka kama. Pero guys, oh. Kuha na lang bi kay para ugma. Mag-harvest lang. Oh, harvest lang. Sige, mag-harvest na ko ha. Akong talong. Kana makonsumo na to ma. Ito. Ay. Paakamitas. Ilang dagko. Saan mo mga dagko? Lami ra ba kayo kay way ko ano od. Food. Guys, bisan gamay lang atong bakuran kung magpugi jud ta. Gamay ra man ang atong yuta kinahanglan. Sa at manon lang guys og bukbo. Og abono pod panagsa. So, Man ay kana las. kaloy sa Dios pod may hatag jud nang kinahaguan. Kada pa mana pa may dagko are. Di na na. Ayun ko rin tayo. Nilang Ibre nasudan para ugma Puhon. butangan og itlog. Pohon. Laboratory ni Harold og Lahay. Thank you sa pagtanaw sa akong vlog. Salamat. God bless you all. Bye.